Lucas, Kapitulo 8. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babaye nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang pito ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babaye nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagbugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa gianan. Gitunob-tunuban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag usa ka gatus kapilo. Unya midugang si Jesus pag-ingon, "Busa, pamati kung may dalunggan kamo." Unya nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, "Ang pagsabot sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios. Gihatag na kaninyo." Apan sa uban, gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutan-aw sila, dili sila makakita, ug kun mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila matuo ug maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ining kinabuhia, mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasingkasing nga midawat ug mituman niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan kundili iya Hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagpamati. Kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyahan. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tawo. Ug may miingon kang Hesus, "Atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki ug buot silang makigkita kanimo." Miingon si Jesus kanilang tanan, "Ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Manabo kita sa lanaw." Busa migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Unya mihurus ang usa ka kusog na unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon,
Magtutudlo! Magtutudlo! Hapit na kita malunod! Mibangon si Jesus o gipahunong niya ang kusog na hangin o ang dagkong mga balod. Milurang kini o mibanos ang kalinaw o miingon siya sa mga tinunan. Haila ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila ug nalisang ug naging nanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga girasinhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og biste sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya, unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog na tingog. Jesus! Anak sa labing halangdong Dios! Kung sa may tuyo, malukan ako! Ayaw itaon ako pagsakita! Gisulti niya kini, tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa pagbula gikan kaniya. Kining tawhana, kadaghana at akiha sa yawa, ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil. Bugtuon niya ang kadina ug dadun siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaw. Nangutana si Jesus kaniya, unsay imong ngalan? Ug siya mitubag, Manon! Tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya, nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanagungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga musulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa, ang mga yawa ng gula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon na nagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tao nga nagatiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo, busa, nanagan sila ug nanugilo niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tao nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo misugilon giunsa pag-ayo ang tao nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tao gikan sa kayutaan sa mga girasinhon mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa, misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tao nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Jesus. Pag-uyuga ako. Apan miingon si Jesus kaniya, pauli sa inyo ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo. Ug milakaw ang tao sa tibuok lungsod ug gisugilo niya ang gibuhat ni Jesus kaniya. Sa pagbalik ni Jesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tao mahinangpong midawat kaniya tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tao nga ginganlag Jairo nga usa ka opisyal sa ilang sinaguga. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo kaniya nga muadto sa iyang balay tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babay nga nagpanuigon og napulog duha. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tao. Dihay usa ka babay nga napulog duha na katuig nga nag-anto sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayod siya maayo. Unya, miduol siya sa luyo ni Jesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo, ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsay mihikap ka nako? Nangambot ang tanan, apan miingon si Pedro, magtutudlo, daghan kaayong mga tao nga naglibot ug nagpunsiso kanimo.
Apan si Jesus miingon. Adunay mihikap ka nako. Kay gibati ko nga may migulang gahom gikan ka nako. Sa dihang nakita sa babae nga nahibawan siya, miduol siya nga nagkurog ug mihapa sa tiilan ni Jesus. Ug sa atubangan sa tanan, gisugilo niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya ug nga diha-diha na ayo siya. Unya, misulti si Jesus kaniya. Anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo. Pauli nga malinawon. Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, "Patay na ang imong anak. Busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo." Apan nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo, "Ayaw ka balaka. Salig lamang ug maayo ang imong anak." Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya'y laing gitugutan nga musulod kuyog kaniya gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak ug nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, "Ayaw ka mo paghilak. Kayang bata wala mamatay, kundili natulog lamang." Ug ibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayod ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya, "Inday, bangon." Ug nabuhi ang bata ug mibangon dayon. Unya, misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa mga ginikanan sa bata, apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo.